Naghangyo ang botan sa DPWH Distrito pinaagi sa ilang Public Information Officer nga unta ang tanan nga moagi sa dalan sa National Highway magbaton og pailob kay dunay mga higayon nga matraffic tungod sa ongoing nga mga construction sa kadalanan. Matod pa sa Information Officer sa DPWH nga si Pilehia Dahilog nga gikinahanglan nga pagpasinsya ang katawhan nga moagi sa dalan nga kamulo pang gitrabaho. Okay, sa tanang mga lumulupyo sa Misamis Sikan and bisan dili sa taga Bisuksikan nga nag-agi sa itong mga kadalanan. So, na mga times nga ma-traffic or mag-one lane ta sa itong mga dalan since nagkitrabaho. So, please bear with us and para mapulit sa tuwang kayuhan sa tanan. So, kita tanan, the government is kanang ningkamot nga mapanindot ang atong mga dalan with ang DPWH na ningkamot to have a quality infrastructure ang ihatag. So, please bear with. Si Pilehia Dahilog ang Administrative Officer 4 o Public Information Officer sa DPWH. Ang gobyerno padayon nga naningkamot aron mamayo ang pag-agis sa katawhan. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa Nakbayan.